Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Hello guys, mag-exercise ko diri sa akong garden diri sa kakahoyan. Lami kag view diri mag-exercise ba. Ako. Balag di ka duma close up. Itibok na ana ah. Wala do ka arma kwa tanan. Wa man tanan. Ah, na poy background mga kahoy. Mali ko sa anda kalam ito action. Nanya ko sa music ko. Di nagyaya. Kita dilay. Nya ito. Parang kaya. Unas to ni pares ni maro ng uta. Okay guys, kaway sa. May ang kahon sa pakita pa yung kahon isa.
Dara kay lamdag, dara kay lamdag, dara. Lamdag ka doon na. Lamdag lagi tergunaw. Dahil tabukas daan, mana na tungaw. Sayang pa ni. Sikaon pa ni. Oh, kusgan ko di ba? Bisag niwang. Pilingon po, diwang di ay. Okay, asa pa may kahoy. Guys, kay maglimpyo sa kasaging guys. Tabi. Tugay na ning garden na wait ta ilo eh. Busy man. Sa pikas nga garden guys, dili mo didto. Sa ano? Dili sa dool sa humang pod na balay. Di na ko na. Sakto na day. Iot na. Bye guys. Ipaningot na ko oy. Zumba dance and pangahoy in one. In one. Ang ganda ay.